Hatag sa mga igsoon. Imagine mga igsoon sa chapter 34, kung kumalimot, higlaban ang tanang mga igsoon na ito kandina. Pero kanina chapter, ang mga igsoon na pagbuhay na persecute ka musik, tulay kontradiksyon. So kung saan nakapahimo na ang mga igsoon, mulaban na namin paglaban sa mga igsoon, pero ano higayon na? Ang igsoon na po nila, ilahang itugyan. Duha ka po mga igsoon, una pinakasayon, tungod kay si Jose, pinangga sa iyong mga. Kanina, usan siya, isip na na siya kabutan, pero usan na siya ka makapasina sa iyong mga igsoon. Usan ikaduha mga igsoon, tungod sa bisyo. Katong yung tambog. Dito misilaog ang kasina. Pero si Jose, nga nakakita sa mga dambo, doon na ba siya gamay nga miskin na nagpag ibalik niya, ikuan siya, ihulog siya sa gawin ng reklamo? Wala. Pareha po ng Jesus Christ. Wala yung reklamo mga iso, tungod sa bisyo. So, pasiuna na rin natong brother, handol sa chapter 50, pakita nato kung saan mga pagkitabo. So, tungod sa bisyo ni Jose mga iso, nakapalahutay ka Jose sa tanan ng mga pagsulay. Kabalo mo sa purpose, para lang pagluwas sa iyang pamilya. So, mga iso niya sa iglesia, kung makasinati ka, i-persecute ka, mga iso, kanang nag-persecute mo, ikaw na yung luwas sa mga iso. Maubot ang panahon. Ikaw na manalangin na ito sa Diyos, Ginoo, luwasan siya Ginoo. Amen. Ingon-ani ito ng Kristohan ng mga igsoon. Kita nga nakabaton sa kinabuhi, sa Ginoo, tungod sa bisyon, pagkasulayon ka. Pero, ikaw nang isulayan, ayaw o balikan. Just go. Go. Ganoon, pinangga ka sa Ginoo. Si Jose, pinangga niya ko. Kita pinangga ka sa Diyos. Ang Diyos nagpili na ito sa wala pa pagtukod ang kalibutan. Kung sa kita karoon, iluwas ka sa Diyos. Now, kanina kaluwasan mga igsoon mo ni maghatod na ito ngadto sa plano sa Diyos sa gingharian. So, ang Diyos mga igsoon, sukat sa unang panahon sa pagdaang tukod, wala siya magpundag. Imagine mga igsoon, kita nga naa sa iglesia karoon, nakarelate ka sa taang tukod, which is how many years na? Pero makita mo ang kalutungan. Yan saan nagsumpayan eh? Only the Holy Spirit. Nabasa ko na din sa Galatia mga igsoon. Marcos chapter 6, gigon rin